Uy. Okay. Good morning sa tanan. DJ Boja di ay. Ugaw og sayo sa akong kuan, akong mga sakop ug sa ko igsuon kay kumakauban sa shop kay na daw may bisita nga motovlogger, so basin ma-picture me or kabulon siya tuyo. Basin masuki na mo, so ako na lang sa yan. Medyo bilar gikan sa gig. Nag-DJ mo ko gabi-gon. Kita-kit sa shop. Good morning, day. Ambot kinsa na among bisita. Nagsaba akong isuon og akong kuan. Kauban sa shop. Ako sa i-check sayo sa ko. Sayo kay bilar kay tanan. Good morning, day. Good morning. Nara akong workstation sa DJ. Subot kayo. Maglimpyo na ko niya, guys. Magkape siya tayo, magkape. Ito ako sa shop. Morning mga chuy. Saya sa shop. Mapakuhilam os. Saya sa shop kay ato tayo bisita nga motovlogger, rider. Sikat nga rider sa Bukidnon. So basig masuki na mo ba? Siya ba kani nga vlogger ni? Chuy! Siya vlogger mong kuan. Siya vlogger na gabot day. Oy! Pagkuha lang kuan dito bay. Pagkuha lang og putaw dito sa sobra. Ibaligya lang na yun. Sama ang vlogger Sam. Vlogger. Pagkuha lang dito. Ila kaulaw. Kaya na nanday. 2 seconds later. Ikaw na. Ikaw na yung vlogger day. Yawa! Di ba ikaw to sa tulpo? Ha? Kuha na Boris day, Budja. Ikaw na sa tulpo day? Kalag lagi. Jadi ako nakatap ko agad. Agi, kuhan ka ni ako manghod? Si Big Boss, ano kita mo? Mayo. Kero ka, namahaw na ka, ngayon ta. Ngayon sa ta. Naman ka diri yung munbundol kas pantalan, so wasig makapangayatag pang sugba-sugba ba? Ka-vlogger ba day ka? Sugod-sugod no dan. Ha? Sugod-sugod na ka? Fights ba? Sila ato ng kuan, atong testingan. Ikaw na vlogger, bino rider, tsada. Oy mga choy, may buntag. Naadiri akong amigo nakalaag. Sa vlogger, magpapasar vlogger si 69 days Bukidnon to Manila. Nag-guest ni sa kang kuan kang Idol Rapi Tulfo. Kitabangan niya ang lola na kapit man siya. Number 1 sa amo ang concern yun sa mga riders ug sa among shop. Pirmi na mo kay tudlo is kaning road safety. Mo gina siya ride safe yung tapin ni road safety. So una sa amo number 1 is road visibility kana maklarong sa dalan ko sa kitabangan naman siya sa uban bikers, mga motorista man may mga riders. So lahi among ang among approach gi atagan sa mga nara sa idolo. Yatagan siya mga helmet, gloves. Ang ako karon tagan na mo siya og mga extra na mo sa shop, reflectorized stickers para sa iyang bike og reflectorized belt. Dayon, naman siya sa among shop, customize na lang po na mo ang iyang kuhan. Ang iyang cellphone holder, padili mawala. Basi makatigom na ni siya, may iyang lakaw siyang vlog. Kapait na siya iyang gamit. So, unsay available sa among shop, sa among balay. Amo lang i-share sa iya kay para road safety, pero advice na ko permi nga sa mga riders nato, bikers man o motorista nga ride safe yun always. Dayon lagi na number 1 yun visibility sa dalan. So ay mo kalimot suot sa inyong best permi mga reflectorized gear, ha? Okay, sa tanan. Salamat choy. Kani pwede na ni ato customize na to ang iyang kuan Sam. Naman. Yang cellphone holder ba? Kuwasa niyo, magamit niya. Kuwasa lang ni nakabolt na. Si Sam lang malakas, ha? Vice captain sa shop.
Vice Captain. Vice Captain sa mekaniko. Dili. Kanila to pason kani gamiton na to ni. Kay mag-click man. 69 days to 69 days. Bukidnon to Manila. Bago pa man siya mag-start siyang vlog. Matanda ko na siya problema sa memory sa cellphone. So naka-extra man dito nga kuan. SD card. Ako na lang iatag siya. By 16 gig ni bay. So na ibala ko sa cellphone. Then katong mga video nga na-post na nimo, katong mga cuts bitaw nimo tong video na ko sa nimo. Pag-delete kung di na magamit, di para kuan. Sada ang material, sada ang pag-video, i-save lang. Wala to. Ang laglang mo dali sa mong shop, na may sa upol, yung bunbon. Ito may mga lingaw. Eh, magsugba kilaw, ta direk. Chill sa tanan, chill ride. I-check sa bay kung nabay skandal na akong kuan. Hey. Choy, i-check kung nabay skandal ako SD card ha. I-delete lang, kita rin doon nakakita. Oh, go. Ayaw. Ride safe. Kus gini nga bata. Amping Choy, amping.